Kinahanglan og mas istrikto ug waylangan nga aksyon aron mapanalipdan ang nasudnong langgam nga mao ang Philippine Eagle kansang kaliwat hapit na mahurot. Ani ay ikaduhang hugna sa RTV Presents ni John D. Esteban. RTV presents Hulga sa Kaliwat. Katambayayong sa Philippine Eagle Foundation o PEF ang indigenous people, ang Obo Manovo sa Barangay Tambobong, Baguio District sa Davao City sa pagpanalipod sa Philippine Eagle sa Lasang. Kaniadto, ang tribo mangayam og agila, agig subay sa ilang tradisyon aron himuong pagkaon ug gituuhang dakong hulga sa ilahang mga binhing mananap apan wala na karon. Gipakita ni Dato Joel Unad sa GMA Regional TV ang mga bukog sa mga napatay nga ihalas ka mananap kaniadto. Kini aron maedukar ang mga bag-ong tubo kung unsa ka importante nga maprotektahan ang nasudnong langgam ug uban pang ihalas nga hayop. Para maghatag og advokasya sa mga kabataan nga kini ang atong ginabuhat nato, dinadakop ni nato, atong ginakaon, pero karon dili na pwede. Kay ato na ning gi-declare nga alipuan karonan. Sa English pa, critical habitat. Grabe sa ang pilabot ang gibusil diri nga dagko na kay Pilipinas. Ngano threat siya sa inyo, sir? Una hulga. Kay Wa man kasabot ang tribo. Tapos sa idea unsang pagpreseptong para tagiton ang bata. Abet ang mga hayop tagiton. Ni-adjust mi. Subo palandungon nga ang lasang nga maoy ilahang natural nga gipuy-an hinay-hinay nang gipulpog sa kahakog sa tawo. Makapasubo ug makapag-uol kay nagpadayon gihapon ang pag-target o pagpatay sa atong nasudnong agila. Usa na diha ang batanong Philippine Eagle nga gipusil sa usa ka mag-uuma niadtong 2013 sa Magpet, North Cotabato. Si Mangayon nga gipusil og marble gun sa walang pako sa barangay Mangayon, Compostela, Davao de Oro niadtong July 2024. Kini nga Philippine Eagle namatay niadtong 1980s sa Bislig, Surigao del Sur human matagak dihang giputol ang giitlugang puno. Dinalian nga aksyon ang gikinahanglan aron maluwas ang atong nasudnong langgam. Aron masiguro ang ilahang kaluwasan, hugot ka giduso sa konseho nga ideklarang Philippine Eagle Critical Habitat ang yutang kabilin sa Obo Manovo sa Barangay Tambobong. Kini nga lakang moprotekta sa 2,964 hectares nga luna sulod sa Panigan, Tamugan watershed. Diin na kumpirmang dunay presensya ug itluganan ang Philippine Eagle. Gani dunay nakita nga juvenile Philippine Eagle sa maong dapit ning baguhay lang. Usa ka talagsaong talan-awon. Nakita kini ato sa gipahigayong on-site habitat assessment niadtong unang semana sa Mayo. Be stricter laws no sa pagpatuman sa zoning ordinance nato. Kato mga areas nga gitawag nato no human activity, forest protected area. Di na gid siya pwede pasudlan. There will be bantay bukids to make sure nga di gid siya di masulag mga poachers o kanang mga land grabbers o mga illegal occupants. And katong mga nani mga nag-iyag yuta dito sa area nga ma-appeal sa pagdeklara no nga critical habitat, di na sila pwede they will be di na sila pwede improve sa ilang mga balay dito, padakan pa nila, but they can introduce repairs. We are just preparing the necessary resolution, adapting the resolution from the Watershed Management Council para ma-declare ang Barangay Tambobong as the Philippine Eagle Critical Habitat. Walay hunong ang paningkamot sa Philippine Eagle Foundation sa pag-atiman sa atong mga agila ug atong mga eagles in captivity. Usa kanila si Pangarap. Midugang sa ihap ang anak ni Agila ug sinag, si Bayani, nga nahimugso pinaagi sa Cooperative Artificial Insemination sa National Bird Breeding Sanctuary sa Davao City. Hilabihan ang pag-atiman kaniya sa Philippine Eagle Foundation. Usa si Bayani sa gilaumang mupadayon sa iyahang kaliwat. Simbolo sa nasudnong kalig-on. Sa mga hulga, daw ikaw ulipon. Imong korona mubarog sa garbo. Ang kapilihon wala masabtan sa sakto. Unta ang danag mo dili mo silop. Ang tao unta makaamgo sa mga sayop. Hinaot mulabong ang puloy-anan. Aron ang tulin nga lupad. Magpadayon sa kawanangan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D.
Esteban, 1 Mindanao.